Mayong buntag sa tanan. Musta ang kinabuhi. Maayo ra gihapon. Salamat sa Dios. Adlong Martes nining ikanapulog siyam nga semana sulod sa tuig. O sa pagbasa nato karong adlaw nining basahon sa Deuteronomio si Moises mipadayon pagsulti sa mga Israelita. Mingon siya, usa ka gatos og kauhaan na katuig ang akong edad og dili na ako makapangulo kaninyo. No? Busa giingnan ako sa Ginoo nga dili ka makalabang sa suba sa Hordan. Ang Ginoo mismo mao'y mag-una kanimo. Nya ngadto gipatawag ni Moises si Josue, maragiyang bata-bata, o giingnan ang mga Israelita nga kini na siya mao'y mangulo kaninyo. O giingnan niya si Josue, tabangi sila ang katawhan. Pag maisog, pagpakalalaki, tultulan ka sa Ginoo og ubanan. Kung mga pagpamalandong hinumdom ko, daghang mga butang. Una, Pope Benedict, iyang gi-pronounce sa tibok kalibutan nga tigulang na siya. Di na siya maglisod na siya biyahe-biyahe pagpangulo. Nga murag nakurat ang kalibutan, kitang mga henerasyon na di ay Santo Papa nga mag-resign, mag-tender of resignation. For how many years na di ay, pero wa man ta nahibaw. Pila na to ka mga katuigan ng labay. Pero mayo ra gihapon ang transition, no? Consider nga there was a time in our church nga dunay murag two popes, no? Nanay gihimuag mga salida-salida, no? Nindot nga dagan sa transition sa panag-uban. Nindot kung dunay ingoni-ini nga matang sa transition ang mubiya o ang moabot adunay pag-istoryahanay, no? Kay nabisi po ta karon nga mga adlaw sa atong Archdiocese of Cebu sa mga kaigsoonang kaparian nga mga diocesano, the change of administration sa matag parokya o uban pa nga matud pa sa mga balita. Ang uban nagmalipayon samtang ang uban nagmagul-anon, no? Og ang mga katawhan pod, ang uban very welcoming, og ang uban welcoming matuod pero mas kusmod ang mga naong. Og ang uban doon ay mga pangutana, nahimong sentro usab sa hisgutanan, no? Ang usa sa mga igsoon pari nga niabot na ang pangidaron, pero napa siya ilain special assignment, no? Sige lang, no? Parta man gyud na sa atong pagpangalagad. In my reflection, in the end, we are only servant. We are only shepherd, no? Tinugyanan lamang kita, no? Piniyalan lamang, no? Sa tumang pagkamababsanon dawaton unsay gisugo, unsay gipabuhat kanato sa tag-iya nining maong parasan, no? Magtuman lamang sa unsay buot niya gipabuhat, o matud pa, on the other hand, grow where you are planted, no? Akong nakatunan eskwela pa kog teolohiya, advice sa akong usa sa akong mga professor
Dong kon mga pare mo, ayaw gyud mo pamili sa inyong assignment, no? Anywhere you go, grow where you are planted, no? Pamunga asa ka gitanom. Bisag unsa pa nga matang sa yuta, di ikaw nahulog. Although naamay sambingay nato diya sa ebanghelyo nga ang magpupugas nagpugas sa binhi o nahulog sa nagkalaing-laing mga yuta. Sige lang, don't worry too much about that, no? In the first place, balikon ako, we are only shepherd, we are only servant, no? Magbalantay lamang kita, sulugoon, pinadala, gitahasan, no? So, be obedient, no? Be, grow where you are planted, no? Kaya sahay na ay mga kiyaw-kiyaw diha, no? Daghan kayo. So, di katuganing on the announcement of the assignments, wow, so many blah blah blah, no? Others said, praise God, thank God, no? Pero ang uban, lisod kaayo, no? Ingon ni Ana. Unsa man nga klase sa mga attitude. The gospel says, no? Aning ebanghelyo karon ni San Mateo nga nagpadayag kanato, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit, no? Dili sila nga nagpagahom dinhi sa kalibutan, dili sila nga mo'y naghari-hari dinhi sa kalibutan. Hinumdumin ninyo pamulong sa atong Ginoo, gawas kon mausab kamo mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Although we know nga not all children anaa sa maayong pagtulunan, especially typical, no? Sa usa ka bata, usahay na ay mga nagtantrums, no? But in a normal situation, no? Ang usa ka bata magatag kalipay, ang usa ka bata masaligon sa mga hingkod-hingkod, no? O labi na gayud sa mga ginikanan sa mga normal circumstances, no? Ang hugot nga pagsalik, no? Pagtugyan sa kaugalingon, si kinsa ang ilang gisaligan, ang ilang gilauman nga makahatag kanila ga maayong kaugmaon. So sa atong pagkasulugoon, sa atong pagkapiniyalan, sa atong pagkapinadala o gitahasan, let us put our trust and confidence in the Lord. Siya mas labing nasayod, siya mas nahibalo unsay makaayo kanato sa katawhan nga iyang gipili, sa katawhan nga iyang giatiman. Bisan gani usa nga mawala, iya gayong pangitaon aron mahiusa ang tanan sayang gugma o kaayo.